Ikalima nga pulong, giuhaw ako. Ang mupaambit sa pamalandong sa ikalima nga pulong, mao si Reverendo Padre Linad Castrans Garces. Kasamtangan siya nga principal sa Akademya ni San Miguel Arcangel sa Argao. Tubag sa kauhaw, pagpakabana sa kauhaw sa silingan, isig kaingon, manasigon siya nga miduso sa sugbuswak aron matubag ang kauhaw sa edukasyon nga Katoliko, pinagi sa pagpangalagad sa mga tunghaang Katoliko. Ikalimang pulong, giuhaw ako. Sa dihang nagbitay si Jesus sa krus, ug diyot nakabugtui sa iyang gininhawa, nituaw siya, giuhaw ako. O kining maong pagtuaw, gitubag sa sinturyon sa pagtanyag kaniyag suka. Kini ang katumanan sa gipanagna sa salmo. Gibutangan nilag apdo ang akong kalanon, ug sa akong kauhaw, gipainom ko nilag suka. Ang iyang kauhaw tinuod gayud nga bunga sa iyang tawhanon nga pag-antos. Apan labi pa ni ana, nagsalamin kini sa iyang kauhaw sa atong pagtuo ug paghigugma. Isip kordero sa Dios, siya ang nidawat sa kondemnasyon nga giingon ni Moises sa mga Israelita kung sila magmasupilon sa Dios. Gutumon kamo ug uhawon, paantuson niya kamo, nga daw gitauran kamo og puthaw nga yugo, hantod nga mga matay kamo. Mahinumdum kita sa engkwentro ni Jesus ug sa babaeng Samaritanhon didto sa Atabay. Nangayo usab siyag ilimnon sa babay, apan sa ngadto-ngadto nilang panag-istorya, si Jesus na hinuon ang nitanyag kaniya sa tubig nga makahatag og kinabuhi. Dakong kabalighuan nga siya nga mitanyag sa ilimnon nga makahupay, karon nangayo in taon bisan pipila lamang katulo sa tubig aron paghupay sa iyang kauhaw. Diha sa Atabay, kita ang Samaritanhong babay nga gitanyagan sa tubig nga makahatag og kinabuhi. Apan tungod sa katiga sa atong kasing-kasing, nibaos kita pagpainom kaniya sa apdo og suka sa pagkamasupilon. Niingon na siya kanato, ang nagaduol og nagatuo kanako, dili nagayod pagauhawon. Apan wala gayod na sayop si Propeta Jeremias sa iyang pag-ingon, gisalikway nila ako, ang tuburan nga naghatag o kinabuhi, daw pareho lang nga nagkalot silag bangag nga punduhanan og tubig nga muhubas. Gitanyaga na kita sa tubig sa kinabuhi, apan mas gipili gihapon nato ang moinom sa malapok nga tubig sa atong kaugalingong punduhanan nga muhubas. Sa mga higayon nga makahimamat ako og makaistorya og mga batanon, eventually mangutana sila, Father, unsay imong ikasulti ini? Gikan sa isyu nga, why do we celebrate 500 years of Spanish colonization? O why is the church so anti-LGBTQ and anti-feminist? O sakto tong wali sa pari sa Santo Niño bahin sa pangalawat? The youth of today are critical thinkers, and they tend to ask difficult questions. Sumala pa sa usa ka article sa Vatican News nga naguluhan, Young Filipino Catholics Search for Supportive Church, ang mga kabatanunan nagsagubang og mga hagit nga foreign alang kanato. Ug tungod ni ana, we tend to give them ready-made answers in a language nga dili sila makaresonate
Or worse, atong i-invalidate ang ilahang pangutana o punto. Dihay meme sa social media nga nag-ingon nga mental health issues can be cured by prayers. Gipick up kini sa mga psychology students by saying, magmadre o magpari na lang ta, kay prayers ramaday tambalan eh. Of course, memes tend to simplify complex issues. Apan ang nagpahipi nga punto niini, mao ang intellectual disconnect tali sa hierarkiya ug sa mga kabatanunan. Ang pagkunhod sa bukasyon o ang pagpadayag nga dili na sila mutuo sa institusyon sa kapinyuon kay kini papel lamang tataw nga mga pruweba niini. Giuhaw ang kabatanunan sa kamatuoran, apan dili na sila moinom sa tubig nga atong gitanyag kanila, kay madudahon na sila nato. Ang atong hagit isip simbahan, mao ang pagpakita nila nga ang tubig sa kinabuhi nga nagdagayday sa kiliran ni Kristo sa krus, mauray makahupay sa ilang kauhaw. Taliwala sa daghan kaayong lamian ug tamis nga ilimnon nga gitanyag sa sekular nga katilingban. Mao kini ang unang kauhaw nato, labi na namo nga mga pari sa educational ministry, the thirst for the truth. Sa pagtuaw ni Jesus giuhaw ako, ang sundalo ni painom niyag aslom nga bino. He reacted, but he did not hear. Do we actively hear the youth? Do we courageously address issues nga mahinungdanon para nila, even those that they cannot readily vocalize because of fear, trepidation? Do we talk with them or do we talk down to them? Dili ipasabot niini nga usbon o isensor nato ang kamatuoran nga gitudlo sa simbahan to be politically correct and to avoid offending what the Gen Zs call snowflake generation, labi na sa mga moral nga isyu. Apan kinahanglan natong ipakita nila nga maong niingon kita nga sayop kini o sakto kana, kay adunay klaro ug tataw nga rason. Dili kay hadloko na to sila gaba o impyerno. Kung kutobra diha, ato lamang gifortify ang accusation nga we coerce obedience from the faithful through fear and intimidation. Sumala pa sa fides et ratio, ang pagtuo dili angay mahadlok sa rason. Hinuon gipangita niya kini ug misalig siya niini. Sama nga ang grasya naghingpit niini, ang pagtuo nagdugang ug naghingpit sa tawhanong kahibalo. Kining maong kamatuuran maoy angay natong ipainom sa gipanguhaw sa kamatuuran sa Dios. Mao kini ang ikaduhang kauhaw nato, labi na namo nga mga pari sa educational ministry. The thirst to be heard. Gitanaw nga elite ang mga estudyante sa Catholic schools. Apan kining maong elitismo, dili lamang sa kalidad sa edukasyon, apan panag sa elitismo sa kinabuhi sa parokya. Dili subsub nga makaapil ang mga parochial schools sa kinabuhi sa parokya tungod sa daghang limitasyon. Uban niini na institutionalize na. Gitanaw ang assignments as school administrator isip special assignment. Pero tungod sa ka-special, we are sometimes consulted last or as an afterthought. Tungod sa kadaghan sa demands, nawa na ang priest, administrator na lang ang nahibilin. We may be administrators, but we are first and foremost priests. Pari miuna, sa dili pa kami superintendent, principal o treasurer. Apan subo hunahunaon nga aduna namo nga nahimo na lamang empleyado sa eskwelahan bisan tuod gasutana. Mao kini ang ikatulong kauhaw namo nga mga pari sa educational ministry, the thirst to be included.
Ang educational ministry mao ang pagtuman sa sugo ni Kristo nga niingon sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 19 hangtod sa 20. Busa adtuan ninyo ang mga katawhan sa tanang dapit, ug tudluin ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Giunsa man pagsimbahan, giunsa man pagsabot sa simbahan, kining maong taha sa pag-edukar, sumala sa Gravissimum Educationis sa Second Vatican Council, aron pagtuman sa sugo nga iyang nadawat sa Dios, ang inahan Santa Iglesia kinahanglan magpakabana sa kinatibuk-an sa kinabuhi sa tao. Tungod ni ana, duna siya'y tulumanon sa pagpalambo sa edukasyon. Isip o sa parochial school, unsaon man nato ni pag-translate into concrete policies. Unsa may Catholic policy sa mga faculty members nga wala makasal. O kadtong mga faculty members o estudyante nga lain og tinuuhan. Sa usa ka meeting namo sa administrators, naay ni raise og a hypothetical question. Unsa may atong policy if naay estudyante nga gusto mag-cross-dress? Thankfully, hypothetical pa kini nga issue alang kanamo. Apan adunay mga dagko nga universidad nga nitugot na lang sa ilang mga estudyante to dress according to their gender preference. Unsaon man kini pag-address sa parochial schools without sacrificing its Catholic identity? Sensitibo kini ug dili kini sayon sulbaron, apan kinahanglan. Mao kini ang ikaupat nga kauhaw nato ug namo nga mga pari sa educational ministry, the thirst to reassert our Catholic identity. Usa sa mga problema sa atong school system, mao ang high teacher turnover. Daghang mga maestra nga dili magdugay og mobalhin sa public school kay mas dagkog sweldo. Sa miaging tuig sa 17 nako ka maestra, 18 ka buok ni biya. Sa usa ka resignation letter nga akong nabasahan, niingon ang maestra, I really want to stay in this school, but I have a family to take care of, and I am not earning enough to meet their needs while I am here. Sakit kaayo basahon ang maong suwat, kay nahibaw ko nga wa ko'y mahimong solusyon diha-diha dayon aron masulbad ni. Sa bag-o pa ko nga school treasurer sa Carmen, gipangusga nako nga patasan ang tuition fee aron ma-mitigate ning problemaha. Gitubag ko sa school director. Ang purpose nato is to provide Catholic education for the lower middle class nga dili maka-afford sa big name Catholic schools. Kung imong patasan ang tuition fee, adunay posibilidad nga mosamot og kagamay ang atong mga estudyante kay dili kaapa sa tuition. Gamay na lang ang maka-avail sa evangelizing education. Pag-ingon niya niini nakaamgo ko, dili ni simple nga issue sa pagbalanse sa budget lamang. Ang atong tagline sa Archdiocesan School System mao ang evangelizing education. Dili kini usa lamang sa mga misyon sa simbahan, kundili ang pinakaimportanteng misyon sa simbahan. Sumala pa sa dokumento nga The Identity of the Catholic School for a Culture of Dialogue, sinuwat sa Congregation for Catholic Education, ang pag-edukar nga gibuhat sa atong simbahan, pinaagi sa iyang mga eskwelahan, nagrepresentar sa iyang labing importante nga misyon. Bisan pag-alkanse, kining mga eskwelahana kinahanglan buhion sa simbahan, kay dirigikan ang mga sakristan, mga katikista, mga youth leaders, nga ugma damlag, mamahimong mga pari, mga madre, o mga active lay collaborators sa parokya. Kung siradaan kay alkanse, asa naman sila mga eskwela? Sa kompetensyang eskwelahan sa laing sekta, nga gikan sa gawas ang funding maunang libre tanan? Unsaon man nato pag-safeguard sa ilang religious education? Subo hunahunaon nga dunay pipila sa atong eskwelahan
sa Archdiocese nga ang mga priest administrators, akong mga kauban sa buhat, nag-mission appeal o gigamit ang ilahang pastoral allowance sa gastuhan sa eskwelahan o pagbayad sa mga seminar sa faculty. Kining sitwasyon, usa ka testamento sa kapakyas sa hierarkiya sa responsable nga pagdumala sa grasya nga gihatag sa Dios ug kapakyas ninyo nga mga laiko sa pagtuman sa usa sa 5 kasugo sa simbahan, ang pagsuportar sa mga panginahanglan sa simbahan. Makauulaw hunahunaon nga nagdagayday ang grasya sa samad sa gidugha nga kilid ni Jesus apan buslot atong kopa. The parochial schools, sila mga atabay nga gapainom ug naghupay sa kauhaw ug kahibalo sa Kristohanong pagtuo sa mga kabatanunan karon. Apan ang simbahan maoy tubod nga gigikanan ni ining atabay. Sama nga ang kada pari ni ambit sa kahingpit sa pagkapari sa iyang obispo. Ang parochial schools, extension lamang sa ministeryo sa obispo sa pagtudlo sa mga kalag nga gipiyal sa Dios kaniya. Kung mahadangat si empyerno ning mga kalaga tungod sa kawalay kabangkaagan sa pagtuo, kinsa maning tulubagon? Kinsa may ilang kapyutan sa impyerno? Ang mga obispo o kaming mga pari nga napakyas sa among obligasyon ngadto kanila. Mao kini ang ikalimang kauhaw nato ug namo nga mga pari sa educational ministry. The thirst for support from the hierarchy and our brothers in the ministry. Sa umaabot nga sugbuswak, nagatubang kita og realidad nga walay kasiguruhan apan puno sa pagsalig o paglaom. Sumala pa sa atong tema, gikan sa kilid nga samara ni Kristo na himugso ang simbahan. Usa sa mga pinakakongkreto nga kahangawan namo mao ang loss of technical expertise sa mga school administrators nga mabalhin. Sa among succession plan, na ay daghang mga bagong pari nga giimbitar sa school system apan nibalibad. Una, tungod kay obligado sila mukuha og masters or doctorate, kapoy kay mubalik na sa eskwela. Ikaduha, nakita siguro nila unsa ka kapoy magpadagan og eskwelahan og pagdeal sa red tape. Karon makasurvive pa ang mga gagmayng eskwelahan sa system kay aduna pa may tabang sa mga dagkong eskwelahan. Pero og magbuwag na, ilabi na kung walay suporta sa dioceses, makasugakod ka sila? Apan sa gikaingon ko na, we are priests first and administrators second. Tungod kay administrador kami, nakulbaan mi sa daghang uncertainties ug deficiencies nga among nakita. Apan tungod kay pari mi, nahibalo mi nga piniyalan lamang kami nga mamumuo sa parasan sa Dios, ilawom sa obispo nga among kapatas. Ug nahibalo kami nga ang tag-iya sa parasan dili motugot nga maughan ug mamatay ang mga tanom. Mao kini ang ikaunom nga kauhaw namo nga mga pari sa educational ministry, the thirst to transcend the uncertainties of the future. Sa katapusan, sa taliwala sa atong ug among kauhaw, musalig kita nga ang dugo ug tubig nga nidagayday sa kiliran ni Kristo makahupay ug makawaswas sa tanan natong kauhaw ug kabalaka. Just as we offer the soon-to-be-born new local churches the hope of a future illumined by the light of Christ through Catholic education, we also shine that same light on the uncertainties that lie ahead. Ipadayo nato ang pagpakaylap ni anang maong Kristohanong kahayag. Lumina Pandit.